DXDC RadyoMaN Report. Malaumon si Davao City Councilor Enzo Villafuerte nga mapirmahan ug maaprubahan na ni City Mayor Sebastian Baste Duterte ang anti-bullying ordinance bag-o pa man mahuman ang tuig nga una nang milusot sa City Council ni adtong 2023. Sa interview sa DXDC RadyoMaN Davao kang Councilor Villafuerte, ang proponent sa maong ordinansa gibutyag niya nga establish man ang bullying law sa Pilipinas apan buot nilang pakusgan kini sa tanang lugar sa syudad sama sa tag-sang komunidad, trabahoan o gatulunghaan. Subli usab kining nanawagan nga undangon na ang bullying human sa nahitabong paghunos sa kinabuhi sa 10 anyos nga batang lalaki sa Lacson, Kalinan manmatod paggisungog nga walay ginikanan. Live by this saying, in a world full of cruelties and sadness, always choose to be kind. Ana gyud akong advice. Ginawhag na ako maginikanan na unta kita ang mag-guide sa mga bata na dili maayo nang magkantsaw-kantsaw ang mga eskwelahan at mga workplaces. Dapat i-make sure nila na mag-undergo ang atong mga bullies o mga victims nato og counseling. Dugang pahinumdom sa konsihal. Dugang pangakong kapila na mahitabo ang pagpangbuli o wala gihapon maaksyonan sa concerned agencies, didto na mosulod ang mga penalty. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMaN Ivy Parido, tatak RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.